Niadtong nilabay nga Lunes, Mayo 12, gipahigayon ang nasudnon og lokal nga piniliay. Sayod ta nga daghan wala ni dawat og kwarta og kinasing-kasing nga nibuto. Sayod pud ta nga naay mga taong nagpakamang. Gani ang uban dili lang sa usa ka grupo apan kung mas daghan, mas maayo alang sa ilang panghuna-huna. Apan sa katapusan sa maong adlaw may napilian, may wala napilian, may nalipay, may wala nalipay, may nihangad ang ulo, may niduko ang ulo, may nidawat sa resulta, may wala nidawat. Mao gyud ni ang natad sa politika, lain-lain og gunahuna, daling magkawatak-watak og magkandaiya. Apan sa usa ka interview sa usa ka nidaog sa Bugnong Lugaynon, ingon siya, I want to empower, not to overpower. Atong makanunayong pagdasig sa atong mga tigkupot sa renda sa atong panggamhanan, ang atong mainitong pagampo alang kanila. Mga igsoon, mga anak sa Dios, sa mga unang katuigan sa Kristyanismo, ang pagtubo sa simbahan, wala mahitabo pinaagi sa pinugsanay, pangpanghadlok o kwartahay. Kundili, pinaagi sa gugma nga nagikan sa ilang tinuoray nga pagtuo kang Kristo. Sa Buhat, Kapitulo 14, versikulo 21 hangtod 27, nga mao'y unang pagbasa karong Dominguha, gisaysay ni San Pablo ug San Bernabe ang ilang pagbaklay gikan sa usa ka lungsod ngadto sa lain, aron paglig-on sa pagtuo sa mga bag-o nga mga Kristiyano. Bisag gisalikway o giluto sila, nagpadayon sila sa pagdasig. Through many tribulations, you must enter the kingdom of God. Acts 14:22. Kinahanglan moagi kita og daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Ang ilang tinuod nga buhat dili pinaagi sa gahom, kundili ang gugma nga nagaalagad sa uban. Sa atong ebanghelyo karon, atong dunggon ang pinaka kasing-kasing sa mga sugo ni Jesus human sa iyang panihapon uban sa iyang mga tinunan. Sa katapusan nga mga oras ni Jesus, wala siya misugo og paghukom, dili pagdumot, dili panimalos, kundili sugo sa gugma. A new commandment I give to you, that you love one another just as I have loved you. John 13:34. Sa binisaya, usa ka bag-ong sugo ang akong gihatag kaninyo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Anita sa atong duha ka punto. Una, ang gugma ni Kristo dili ordinaryo. Kining gugmaha may sakripisyo. Ang pulo nga just as I have loved you, nagpasabot sa gugma nga nagahalad, dili lang pagbati. Ang sakripisyo ni Kristo makita sa iyang pagluhod o paghugas sa tiil sa iyang mga tinunan. Usa ka buhat nga ginahimo lamang sa mga ulipon. Gipakita niya nga ang tinuod nga gugma mapaubsanon og moserbisyo bisan sa labing ubos. Ug kini ang tinuod nga gahom sa Kristyanismo. Sa pamilya, ang amahan nga mulihok sa tibok adlaw o inahan nga magbantay sa bata bisan sa kasakit sa iyang lawas. Kanang gugmaha sama sa gugma ni Kristo. Sa komunidad, ang mga trabahante nga matinud-anon bisag walay pasidungog. Nagpangidaron na nga mga lola nga muluto og pagkaon para sa ilang mga silingan nga walay makaon. O ang mga health workers nga musugod og serbisyo bisan sayo pa kay sa buntag. Mga overseas Filipino workers nga antuson ang kalayo gikan sa ilang mga mahal sa kinabuhi aron lang mahatagan og maayong kinabuhi ang ilang mga sakop sa Pilipinas. Sila ang mga buhi nga ehemplo sa gugma nga nagsakripisyo. Busa, ang gugma ni Kristo dili lang mahitungod sa pagsulti og I love you. Nahigugma ako kanimo.
kundi sa buhat nga I will give my life for you. Ihatag ko ang akong kinabuhi alang kanimo. Kini nga gugma mao'y sukaranan sa Kristyanismo. Kung buhaton nato kini, kita nagapadayon sa buhat ni Kristo sa kalibutan ug nagpakita nga siya buhi sa atong taliwala. Ang gugma ni Kristo dili ordinaryo. Kining gugmaha may sakripisyo. Ikaduha, ang gugma nga makita sa atong kinabuhi mao ang timaan nga kita tinuod kang Hesus nga mga tinun-an. Sa buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 14, bisan sa pagsulay, misalig ang mga apostoles sa gahom sa Ginoo. Ang atong pagtuo, dili makita lang sa atong pagampo, kundi sa atong pagpakita og kaluoy sa uban. Ang gugma nga makita sa atong kinabuhi, mo ang pinaka makasaligan nga timaan nga kita tinuod nga mga tinun-an ni Kristo. Si Jesus mismo niingon, "By this everyone will know that you are my disciples if you love one another." Sabi ni Saya, pinaagi niini mailhan sa tanan nga kamo akong mga tinun-an kung kamo maghigugmaay. Dili ang kadaghan sa atong nahibal-an sa Biblia, dili ang kataas sa atong mga pag-ampo, dili ang kadaghan sa atong mga nadungog nga mga wali, kundi ang pagka matinud-anon nga gugma nga atong gipakita sa matag adlaw. Mao kana ang pinaka-epektibong pamatuod nga kita nagsunod kang Kristo. Si Pope Leo XIII, kining gisundan sa ngalan sa atong kasamtangang Santo Papa nga si Pope Leo XIV, nakasinati og vision o talan-awon sa impyerno. Ang talagsaon panan-awon ni Pope Leo XIII nahitabo niadtong October 13, 1884, human sa usa ka misa sa Vatican. Human niini nga misa ang Papa ni hunong og kalit. Nakurat ang iyang mga altar servers ug mga sakristan. Human sa pipila ka mga minutos, nidali siya og adto sa iyang opisina aron isulat ang usa ka pag-ampo. Kini mao ang iladong pag-ampo nato karon, ang prayer to Saint Michael the Archangel. Sumala sa pipila ka kasaysayan sa simbahan, sa maong panan-awon, nakadungog si Pope Leo XIII og pakipulong tali sa Dios ug sa demonyo. Ang demonyo uban sa garbo niingon nga kung hatagan siya og gahom sa ibabaw sa simbahan, sulod sa pipila ka mga katuigan, iyang madugmok ang simbahan. Ang Ginoo nitugot og niingon, "You may try." Human niini nakakita ang Santo Papa og makalilisa nga panan-awon sa mga demonyo nga nagkatibulaag na sa tibuok parte sa kalibutan, nanintal og daghang tao, apil na ang mga pari ug relihiyoso. Ang pag-ampo nagsugod sa pag-ingon, "Saint Michael the Archangel, defend us in battle." San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat. Gisugo ni Pope Leo XIII nga kini nga pag-ampo basahon human sa matag misa sa tibuok kalibutan. Bisan hangtod karon daghang mga Katoliko ang nagpadayon sa pag-ampo niini isip panagang batok sa espiritual nga kadautan. Kini nag-awhag nato nga dili walaon ang atong gugmang Kristohanon. Ang gugma nga makita sa atong kinabuhi mao ang timaan nga kita tinuod kang Hesus nga mga tinun-an. Mga igsuon, mga anak sa Dios, hapit na moabot ang pangilin sa Pentekostes. Kini mao ang adlaw nga tawhan sa simbahan. Ang simbahan adunay tahas nga magpaila ni Kristo o magpasabot sa iyang gugma ngadto sa mga tao sa tibuok suok sa kalibutan. Ug tungod niini, ang simbahan wala mohunong sa pagpadala og mga misyonero, pari, relihiyoso ug mga laiko sa mga lugar nga wala pa makaila ni Kristo ug wala pa makadungog sa maayong balita. Kita nga nabunyagan isip Kristiyanos, giawhag nga manginlabot nining maong misyon, pinaagi sa atong aktibo nga pag-apil o sa pag-ampo o sa paghatag og suporta
panalapi man o moral alang sa mga buhat panimbahan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.